Mr. Lagan. Excited na dyan ko interview ta ni Jessica Nasuko. Oh, ako excited sa kay noon. Kay siyempre ako makita na gyud nila sa tibok kalibutan. Unsa ko ka seryoso pud nimo. Noon mabayar gyud ta sakit batik kag naw baka ko. Maninood man sa kay. Tanaw. Tanaw ta views. Dagko nag-views. 40 million na. Kini ka naman ito. Tanaw ko tubo na may mga subscribers. Tanaw na ko dito. Ito ko na subscriber na ko. Wala nang 9K na sa. Ay, mo tubo basta Mr. Lagan, salamat kay Mr. Lagan na. wala sa payan in town di sa puti oy kay kanang anda man jud ko mutabang nimo. Ha? Kay siyempre ako love jud kay ka. Kabala ka dili ko mausap. Oo, kanang manindot kay ako baya andam jud ya tikang pakasalan baya. Oh, siyo. Andam kay tikang pasalan kay kanang sa tibuok kalibutan ipanghambog jud ka isinggit ako imong pangan. Ha? Ayaw lang. Tala. Jessica Nasuko. Yung adlaw kaninyong tanan. So, excited na ba mo makakita sa inyong mga idol? So, kakatong mga walay uyab, kiligon na makakita sa mga taong na ay mga special someone. So, karon guys, makamit ninyo ang mga Beauty and the Best. So, ako silang ay welcome. So, please welcome Mr. Lagan and Jessa Puti Vlog. Hi. Hi! Sus ko, sweet Hi. sad ninyo. Oy, kamusta man inyong relasyon, diha? So far okay Okay, na jud kayo. Oh my God. Oy, mo iko din sa taon ko aning walay uyab. Oy, mangita na sa kuno. Ana bahalag batig naong basta kay unsa ko. Ana daw sila nga. Tinuod ba nga kanang ganahan kuno kanila agan kay dili bahalag batig naong basta dako og ulok unya na ikwakta. Tinuod ba? Mo na yung mga istorya nila. Dili na tinuod, Ma'am Jessica Nasuko. Dili na tinuod. Ang tinuod, gigugma ko na siya. Sa ilang tanan. Gigugma ko na. Kabalo baka mas kwartahan pa ko ani niya, oy. Diba? So mauna siya, guys. Dili lagi ta magtan-aw og kanang now, no. So, duto sa niya, di man mo nagkaila. Nagkaila may kay tungod kay siya nagpasud ako wag imong vlogger. Oh, bitaw no, ay muhang vlog no pila. Ako kay pasalamat ni Mr. Laga kay tungod diyan na 9K subscriber na ko. Guys, ako sa di congratulate si Jessa Puti no nga. Bago pa siya nag-start og vlog, dako na kay siya views. So, magpasalamat sa tanila, Jessa. Hi, salamat kayo ninyo tanan nila. Salamat sa mga basher na ko diay no. Hey! Grabe kami musulti niyo, buhay niyo nga. Ulok, ang kwarta na! Ulok, ang kwarta na! Anong ginapas ni Mr. Lagan? Dili yun ang tingaw na! Kamay ako! Kamu kabalo sa tanan! Magaling kang kupal ka. Sakit kayo sa kang dugan! Okay rin na yun. Ako sir, pasalamat ko sa akong mga followers, subscribers, mga viewers, mga supporters namo no. Ako kanang mga storya kay ba na gid mi ana naa man gina siya pero kami ligon jud kay mi no kini si Jessa Puti ako jud ni siyang gigugma gikan sa liki padung sa tumoy. Mo na bisag unsa pa nakakuan di ko ni mabiyaan. Kami padayon pa mi ba pakaslan pa ko nimo. Oh, pakaslan pa ko ni bisag asang simbahan. Nya kanang ang among gugma jud way makatukong. Bisa pa ibaligya ko ni akong totoy bisag walay totoy na. Basta ipakita na kung unsa na ko kahigugmaan niya. Labi ko ani niya oy pero grabe sa bumakasulti nga. Kwarta ra ko kapas di Mr. Lagan sa. Oh, dili na tinod kami maka-prove sad nga. Ay forever o dili lang kwata ang hinungdan nga nang nagka inlabay mi. Mana siya tinuod, ma'am? Sus, mao dito tinuod, guys. So, don't judge jud guys ha. Bisag makita na to nga tinuod jud na bati gid siya na dawato na to. Ha? So kay limutan ko Jessica Nasuko. Gago. Grabe jud ka sweet nila. Oy, hulmigason man sad ka. Uy, gan. Napakipangutana, ma'am? Wala na ko yung pangutanan ninyo ay kay murag ganang sweet man kay mo. Oy, murag na ko ganahan mag-uyab-uyab tungod ninyo. Murag di ko. Okay na Mr. Lagan.
Kung hindi ko ganahan kung ano niya ma'am, nga sinito ni siya ma'am. Yes, yes. 100k subscriber na to! Congrats. Oo. Congrats. Naka-silver button na. Oh my God! Congrats kay ha. Salamat kayo ha. Yan, di rin na lang tataman. Ha? Si Diri taman. Sa imong interview, sa iyang interview. Diri Isa taman na. sa interview. Diri niya sa diri lang tataman. Nakuha naman kung gusto na 100k subscriber naman ko. Salamat kay Mr. Lagan ha. Oh. Sa. Sa sabot ni mo, Jisa. Gamit ang mga dito. Gamit. Gigamit natin ka ba? Alam mo ako akong subscriber! Salamat kayo! Dali lang natataman na. Wala ka na ko. Gago! Giilag ni mo ang mga tao, Jisa? Giilag ko mo? Sus, nagsayang-sayang pa ko sa kong oras diri to interview you. Oh. Sus. Wait lang. Ba ka? Isi ka na, Soko? Ano ba ka? Di ka angay masuko. Parang naipilido na ko na suko. Dili sa ka dapat masuko. Kaya tungod sa dila, dapat masagag kita sa dapat sa kwarta. Dapat magpasalamat sa kanamong duha. Ay gilak lang ko. Gilak pa jud ka musumot ka bato. Ay sus, Diyos. Ano ko gamit?